hello. Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad sa kahanginan, Trefon Morales. O nga akong partner ka po diri si Randy Gayad. Okay, this is your friend, Trefon Morales. Asap kita. Always say a prayer, mga kaisunan. Unahon, tagod ang ito pagpanalangin nga ito sa itong labang magagawam. Lord, thank you kayo sa mga grasyang gihata ka na mo sa matag adlaw. Okay, thank you kayo, Lord. Salamat kanimo. O sa among ipangandoy nga kalinaw sa tibuok kalibutan. Thank you kay Lord. Okay. Ang suwatan po karon hatagan og pagtagad no. Pinadakinis usa ka lalaki nga mga nagpatago lang sa ngan nga piryong. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sonan ang atong sender si Piryong. Kini akong asawa mauni nakahatag na akong problema. Wa ako mga problema para ipakaon nila. Ang akong na problemahan, ang among kanunon, ang labihang tapulana. Grabe kini akong asawa. O nganong na problema gyud ko ani akong asawag maayo no. Inanion ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, heto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, heto pa rin ako nagmamahal na tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita dito na mo, Sonia? Ha? Unsay gagali mo diha? Ha? Sige magagbalik, bakit nga ba mahal? Wala ito yung kuros. Unsa di kuros ana? Kuan, bakit nga ba mahal kita? Nada na yan, pinapansin ang damdamin ko. Ala, bumula! Ako, mahal, ito pa rin ako, nagmamahal na ba't sa'yo? Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka lang, iba. O, mo na ron siya. Ikaw kong gipakanta na. Pwede mo. Hala no, mo kanta sa gyud ka no? Ano ko nung ubo-ubo mo ka niya? Ha? Ngano di ka? Ato na, ato. So, murag, paminaw na ko ba? Murag, way human-human imong paghilak. Hilak! Kanta to dito hilak! Puro Kulatahon paghilak, ka hinuong ka diha. balik-balik, Tapaday! Ikaw di maghilak og popcorn ug kulatahon ti karon. Kaya ni mo, naunsaw ka eh. Manali kay ka may blood, kay yung sigil, kagigda diya. Katakanta, imo pa ng gilimpasos ka sa meo, tanawag sa me. Dagan kay kabwims. Naunsaw mo ka eh. Sino pa taning bahay na to? Kanang bugbong, lampasuin na. Ah, grabe ha. Nya sa gusto nimo. Ikaw may akong ilang paso diha sa saog. Tingalik imong pahak may masinaw niya. Initan, magiging pahak na to. Naunsaw taon ka eh. Unsay na unsa? Ay, ikaw na nagbaboy eh. Rubog tanin mo kay blood. Agay! Sige, tagot na! Ang badsi kaldero sa, ha? Paraw ka, wa kay buot, imo kong pakan og baboy aron ma-high blood kog samot, og mukiri ko las imong atubangan, ha? Unsa may gusto nimo mamatay ko, ha? Takap ng istorya de, hoy. Gusto ba mamatay ka? Ha? Gituong na ka nang magkatakanta ka. Gituong na kay para wanay hasol sa kong dunggan. Adi ay, gusto gidaay kang mupatay nako, ha? Ano ba? Ikaw ba? Imo ba yun yung usbon nga kong isulti na unsang taon ka, eh? Uno peryong, ha? Uno. Sige pagani karong tabi diha na, mapiti gyud ka nako. Okay nga doon, pa kong piti. Kato na bihagto ka kung os kaldero, takom sa kaldero. Biyod sa dito. Unya gusto kang usban ko to? Ano sa da, eh? Aw lagi. Ha, pagsuka dito kay mga una ta. Panghugas na dito. Ha? Hugasin ang gigamit ako. Wala no. Kato ba gamit ka na ba? Hugasin no? Oh! Agay! Sakit na ay! Ako'y pahugason nimo, ha? Mingon ikaw! Aw lagi. Samtang guys, kita na yung sige pa na... Kinsa may manghugas sa mga plato? Ako lagi ako! Onya, usa ba may gipaabot mo diha panghugas na dito? O, day, priyong, panghugas ha! Unsa? Ako ba? Ako gugulingon ako giingnan. Sige, sige. Panghugas ako, day! Yung panghugas dito! Ay! Unsa giyaw-yaw nimo usbara? Why? Ingon ko, priyong, guwapo! Bot-bot na! Naunsa naman sad mo si Pare Mari. Uy,
naabot man diri sa amo ang inyong tingog. Da akong gikulata kung paana mari. Iya, nga naman. Hanggaw nagkanta-kanta ko, iya kong gisamok-samok. Wa kuno ko nagkanta, naghilak kuno ko. Hanggaw kistanan, puspusan ko pabitaw sa takobs kaldero, da lumping lagi. Ang kaldero? Ang oni peryong. Buang nga good. Lagi. Lalo, uya good ni ay nimo. Wala no, bungot sa ito'y no. Diyan magsilbi na ko, pre. Tida. Ako nga mao'y padre pamilya. Ingnon lang ko ana sa usawa. San na ba beach resort? Di yun ako matek, pre. Kuan pre, di yun maayo nga sobrang pagmahal pre ba? Wala. Mahitabo ron ako. Tungod sa sobrang pagmahal na ako sa kong asawa, nasobrahan ang akong pagpangga niya. Mga mo ni ibusar mo noon. Kaniya tugod pre, sa bago pa min kasal. Ako ang trabaho, tanan, sabay. Kay siya, ako naman ang kugos-kuguson, kanta-kantahan. Mao naman na, wala na ako palihog ka pre. Ay binangga lagi taon kayo na ako. Ano na? Mubangon lang ang mukhaon, ay. Karoon na gina taon inaana na siya. Abi ni mo, ultimo, pagkuha sa toothpick, ini mo magkaon, ako pa. Ha? Gabi ka. May gani kay siya. Kisis kinayo? Ikaw? Oo. Gabi ha, good. May gani kay siya na makuha siyang kiki. Lagi kay ako mo kuha siyang kiki. Kisis kinayo sa dito. Lagi pre, mao nang di gina maayong palabian og pagpangga ng mga asawa na to, mas spoiled. Mao ba? Oh, mas spoiled ba? Oh, pre. Ana, gina. Oh. Sa una, sa huya pa nakuha ng akong asawa, pre. Ako nakita nga. Diyos me lang, pre. Okay na, pre. Wala problema, pre. Imo ito tubang sa unahong, pre. Kaya parang Wa kagawas ang kuan ba? Ilong ba? lagi. Diyos me pa. Bakay kaanad ba? Sabi ni mo, sa una, kanang akong asawa, 14 ko gihana, ana. Pero karong ng binyo na, me. 14 tapula na. Kung nakaingon ko, pre, nga! Praise the Lord. Bungo sa itoy. Sa ako mga problema sa bahay, si paripatok, ragitaya akong kasumbungan taon. Kay sahay man, tum na sila sa plaza, mabalitok-balitok na sila kay stuntman, mas paripatok. Maori nga akong kapangungawan taon sa akong kagulaanan. Kay ang tinuod lang, mahal yun kaya na ako akong asawa. Pero problema lang ko. Mao nga, ako lang yun sa gitumanan siya gusto eh. Unya, Piryong! ah, Dong Piryong! tingog message ton, ngano ka eh. Piryong, uy! Minsan kay mensahe sa ni paabot ay pwede mo pakaot sa tigal sa buko-buko. Piryong, unsa man ka? Ay, bungol ka! Ay, dili man ron message to ringtone man ron gano man no. Makulata ka na ko, Piryong! Ana na. Kaming day, kaming. Day, ang ano man ka ha? Di ba giingnan ta kag manawagan ni ko duol dayon? Ano ko pasinggitag dugay kay madaot akong vocal cord. Ay, mao ba? Tawgon gani katubag dayon pasyagiton pagita nimo maayoy. Sorry. Unsa ba ito yun mo ha? Magpa-count ko nimo. An bitaw lagi. Pakaot lagi yun. Asa man sa was toos to nga. Sa? Kuhan. Oh. Kita Swerte nakalikay. Kuhan ka na. Oh. Nung sa mo kang nihayang mga kaon niya, imo manggibila ng imong paa. Talikon, pahilot pagkaka. Pagpakaot pagkaka. Pahilot ko, dili ko magpa-count. Unsa? Pero dili sa buko-buko ko magpahilot Uy, hala, asa man day ga. sa kumbugan. Wow. Sure ka day? Nang may nimo pero yung siga ba yung mata nimo. Ang bugan na nako mo akong ipahilot kay murag sakit. Ang sabi sa kagawin kay mabigay ka mong gudayon, bebe. Wa na mapiang, ha? Naunsa raman di ay niya. Atay sabi, atong hiloton. Naunsa na. Duta mo hiwi-hiwi. Na-dislocate raman eh.
Nga nagaingon maka na dislocate ra na. Kaya na awang, malambi-lambi po siya. Karaw. Agoy, uy, unsa man ka, oy? Nangkaw ka, dinabugan imong gitanaw hanggawa ka. Unsa man di bukan, unsa man na? Unsa din imong gitanaw dang naglambi? Dili bukan. Yung bakulata ka, Peryong, ha? Sorry dahi. Bida, inita di sa umbugan dahi, eh. Unyag init, unsay may problema? Kuan man gud, nagliking imo. Agay! Ayaw sa palabig daog-daog anang imong bana, Mari. Uy, kaluoy sa taon, ana. Wa naman na mapurma ang uni pari peryong, uy. Daan naman gudang na mapurma, Mari. Aw, unsa gudi ay. Hay, ambot na tawhan na, Mari. Musurok kid akong dugo, anak niya tapulan yung kistanan. Mao ba? Grabe ka tapulan, Mari. Maluya na lang kong sinugo. Uy, naluya kag sinugo? Oo, ay tapulan kaayo, dili mo lihok kung di na to ingnon. Aw, unsa din gusto nimo, Mari, kanang dili na mistil ingnon pa? Kanaon ta, Mari, kanang automatic ba? Di kay maghuwat ra tog ingnon, di baya lalim nga manugo ta. Kutasad baya. Hala, no? Nay, sama karon oh, wa pay linungag. Paita. Piryong! Piryong! Tanawa ka layo. Asa karon napitas kalibutan na hanok dis Piryong. Tilayo aman taw na katubang. Piryong! Nakalungag na ta! Kuan, kining. Nakalungag na ba ka? Ay, sadhe, tanaw na ko di, ha? Hala no, paita, uy. Wapaday, oy! Ha? Wapapa ko diri. Hapit naman ni Human. Waswasan nila ko kaniyot, tay. Awa Marisi, nakadungo ka mauna siya. Di na tuing no, di sad mo liho, kapuya lagi. Aw, kapoy sa di ani masigi gumandar, Marino. Mulang kapoy na oy, di gid na lalim. Nayamon silingan din namatay tungod sa pagsigilag mandar. Mao nga di gyud lalim nga magsigitag mandar. Tuod, no? Sa ato pa, Mari, ay ako, Mari, kanang mukhaon na lang ko aning imong gianda, Mari, ha, kay di lang ko magkuhat og agdahon pa ni usab. Kay basig matutyo ka diha simba ko. Bungot sa ito oy. Nganam ka diya? Nangluod ka na ko? Wala naman kay tingog-tingog? Pasal ko kayo sa mo di ay onsay. Nago tayo bisita. Pauwa sa taon ko di. Hilom. Saba da Piryong. Uy, hilom. Uy, uwaw sa imong mata kabaga na nimong naong. Mauwaw pa di ay ka, ha? Nainaong ni mo ay, baga pas imong lubot. Karaan na kina di. Sa karaan! Paitag yun din mo, eh. Lakabe, paiti ko itong shampoo kay maligo ko. Oh, tiwason ko ba niya akong ibuhat, oy? Palirtis ako nitong shampoo! O sa buha? Siyempre ka nang mubuha. Oh, bitaw no. Lisod sige shampoo nga di bubuha. Ay nako sige giyaw-yaw diha, ay nako sige chika-chika diha. Paliti ko dito kay maligo na ko. Oh, day. Apili na lang sabon ha. Kay gamay na lang tong sabon nato. Tingay mangutana sa kung sa sabon ha. Ibaon ako, eh. Masa sabunan, ibaon Sa ako. sabon ang ako ipapaliti mo. Oh, siyempre, nang mubuha. Bumot sa ito. Pre. Ah, pre. Kadit, pre. Usar gi sulbadan na imong sawa nga tapulan, pre. Mawa, pre. Oh. Unsa man na, pre? Ay, simple kay na, pre. Dili ni mo sugoon. Ha? Dili ni mo sugoon. Unsa nga, pre? Ang sugod? Ayaw sugua, pre. Bahala siya. Kunya, magpasakit-sakit ba ka? Nga, oh. Kuha ka ng, Unsa man? bungol ron ka. Ah, unsa? Mo- Maunsa ko? Mabungol ko? Oh, ano ba? Unsa? Ang dili siya makasugo ni mo. Para siya nila buhat sa iyang isugo unta, dili ba? Mag- Ano lagi? Siya nila buhat sa iyang isugo ni mo. Magpasakit-sakit ko nga, mabungol ko. Mao na, no? Mabungol ka.
O, di ba? Oh, muna. Mau ba? O dili ba, dili na naman ko pre. Mapugos na siya glihok siya ang gusto. O, Kaya maayo. gusto ang tayo sugo ni mo siya na yung lihok. Kung sakto ka nang imo, pre. Ay, sway lang. Nakita na ako kung saktong itambag ni Paripatok na ako. Para di lang nga na akong asawa taong pagsisugo, kung pasakit-sakit ko, nga bungol ko no ko. Para dili na siya manugo na ko, o siya na muliyog sa mga trabaho, nga iyang gustong baton. Mao nga pagkaugma na, ngita di ko pagi, kung saan ako nga masakit ko, nga bungol ko. Ay, yun sa to, ay, kakusugat mo buto ha. Parang daan sa sa kwarto. Hala, ginoo ko, wa ba ka maghikog si Peryong? Ay, atuon ako. Peryong, usa to buto. Oh, nagulat kang armas. Magusa ka maghikog ka? Ha? Ingon ko maghikog ba ka? Ha? Pagtarong ba? Oh, hala. Hala, nag-unsa na imong dunggan. Uy, nagdugo lang kinayong. Ha? Tinuog po. Tara sa ospital. Daroon na ako ospital. Ha? Daroon na ako ospital. Oo, hospital. Ayaw na. Ako mo sa aksidente. Buto ako po sil. Ako ang kuning ginipihan ko. Nga naman nagtinirma ka ng pusil. Uy, nadi ka man pulis. Ha? Ginuog ko na bungol ka, pero yung nabungol ka? Ha? Ingon ko na bungol ba ka? Nabungol ko. Kanus ako nabungol na eh. Apo kasi ito eh. Ikaw ba'y nabungol nili ako? Ha? Abot! Ito akong asawa nga nabungol yun ko. Mautong na yun kayo siya magkisulti na ko. Ang nabantayan po na ko nga wa na kayo siya manugo na ko. Pero mao lagi. Imbis ako tayong suguon sa mga buhaton sa bahay, wa na kayo siya manugo na ko kay nabungol lagi ko. Kunya. Wa na lagi ka manugo na ko. Ha? Epektibo kay tudlong paripatok na ko. Nang magpabungol-bungol ko. Wala siya may bawang ibutangan na ko kitsap tong akong dunggan niya. Niingnon nga tunay dugong miaga sa akong dunggan. Napiktahan ang akong dunggan mo nga. Nabungol na ko. Sir, special promo, sir. Natay mga sabon, shampoo, o uban pa. Ay, brator kayo, sir. Nag-promo mi, sir. Ayaw lang sa part. Oy, unsa na, oy? Patay na niya. Unsa na paligya niya, Peryong? Ha? Ay, nalimot man dahil ko bungol naman dahil ka. Unsa na siya, dong? Kuan, ma'am. Ini special offer, ma'am. Mga sabon, panglaba, o pagkaligo, ma'am. Natay shampoo. Brator kayo, ma'am. Sa ma'am. Natay sabon, baibanti ko ni, ma'am. Oh. Nya, unsa man, maayo ng klasihang sabon. Oh, mahayo kay ma'am, uy. Bisag, imong testingan, ma'am. Usara ka kuskus, ma'am. Bisag unsa man sa usara ka kuskus ang aning sabon ako. Huwag tanggal, ma'am. Yo, words good. Oo. Bitistingan na to, be. Sample, ha? Peryong, kuha to akong panty nga naay man siya, be. Ako tong suwayan, ug makuha ba rin nilang sabon? Ha? Kuha akong panty, kaya akong testingan ng ilang sabon! Ha? Dong, dong. Ikuha ko dito sa akong panty, dong, binara ay. Akong suwayag laba, dong. Wala na yati na ni. Ay na lang to, oy. Kanina lang akong gisulob, eh. Kanina lang. Wala. Yawards na. Suway do. Di ba? Luka pa ka ron. Sana. Pagkaon ko ng tanang baligyan ng sabon. Suway ron. Suko ka, sir. Oo. Suko. Ay, gisugo. Kulata ka. Sir, gisugo ka kung ma'am, sir. Usap ka rin. Ha? Inaanalag yung kakatapulan. Kaya mo pagkuha sa iyong panty, manugo pa ka. Hasta paghubo sa iyong panty, gisuloob, manugo pa ka. Tapulan na ang yun, boy. Kadungog man lagi ka, Peryong, ha? Ganyan po ko sigsagit, mo. Kadungog man lagi ka, ha? Ka-animal industry, kandako. Sige, dong. Hubuan na akong panty, dong. Ikay hubo, dong. Hubo aray. Hubo ng nauri mo do. Hubo ka, dong. Hubuan, dong. Sir, usa ko nagkakita. Wata ko labot ni sir. Suway dong, suway. Nanidag ka na. Mo na akong problema.
Sabi ng asawa tao na ko eh. Kaya ultimo paghubot si panty. Manugo pa pulan lagi kayo. Nyalain pag yung tao may sugoon. Okay na tatong tao ako nga yan ba na may pahubuon. Pero lain tao sugoon. Grabe laguta lagi na ko. May gali kay gigula to na ko nindag sabon. Gidokol paglidro akong sikreto. Di pa ito musibat. Ako na taon ko to. Saan mo tinaw na? Saan mo na ako asawa Ate Pres? Pambina ha? Sobrang ni katapulan. Manugo maglain tao nga mahubo siya pantig suloob. Purbida do. Mayo maguna bam ha? Miko no. Unsa man ko kamo postultiyon Ate Pres? Piryong. Hello Ate Pres! Good morning, Bam! Good morning, Bam! Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Dudong Piryong. Piryong. Problema ni Dudong Piryong Ate Pres kanila yung asawa port. Pero buutan ko nung kadugay tapula naman kay Ate Pres. Kadakuan sige panugo tanan. Tanan mga lihukon siya. Laba tanan. Luto tanan. Mao ba? Ikapiryong na. Unya di ka usa nga kanang kuan kanang di ka usa nga gisugo siya siyang bana. O siyang asawa. Makaon tabliya di sa sabon. Gisugo siya karon Ate Pres diha man ay taon. Tao nga ni adto sila ha. Yeah. Ni sur kadang tapulan kay ang si Ate ayaw lang ko ni sulob. Ang panty niya Ate Pres ang iyang kuan, iyang panty gipahubo niya sa special promo ma'am dahil sabon ay uban pa barato ra kayong promo ani. Yeah. Siya di apa kuan ma'am siya sige kanang Elisa kuha akong panty kaya akong testingan nilang sabon. Ha? Oh, kuha akong panty. Pahubuon lagi siyang piryong. Ipahubo ni piryong iyang panty kay mo testing siya sabon. Sige na dong ikuhaan ko sa kong panty be. Sa Naro. party niya, ipakuha. Oh, tapula lagi kay mo hubo. O Buang. niya, ang wadi ma'am hubos piryong kay kuhaan siya ang katong lalaki mo iyang gisugo. Oh. Hindi, nihubo po. Tingin mo siya, gisugo man ko ni ma'am sir kanang hubuon lang din ako sir ingos pa yung putlan tikas liog nana kaya kasporte suko hello bro si madam porte suwayron mo ni problema niya Ate Pres nga kini asawa tapulan kayo asa paghubo sa panty di na Grabe, kahubo no? sa panty saon man ana Ate Pres Nabagit tao, ani, sa panty, pahubo. ambot lang wa ko kasuway ani kay kabaw ka na may ubang babae nga di na mang panty dito Di na magpanty, hayay kayo. Yahay ko ba? Bam, o saan bam? Ako Ay, ba? congrats sa Bam ha, sa unang adlaw sa iyong pag-duty sa IFM. Thank you kayo. Gilanta lagi ko. Na-tense ra ka to. Bilantan ka. Usay title sa imo Golden program? Eye. Golden Eye. Golden Eye? Di- Kuan gulyat. Ako ba? Lami man paminaw ng lain mo hubo sa tong underwear. Di mo bambina, uy. Ano? Punta na sa gilid. Di ba Gada tinood ng- kayo? Ano yung paambitalan kanila gulyat? Ay, pabiti ba? Ari ka din sa Sirac 26 Ano sabi na, kapitulo Sirac? 1 nga to sa 3. Be. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitason sa iyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Ang usa ka maayong asawa maoy kalipay sa iyang bana ug magkinabuhi siya diha sa kalinaw. Na, di wa gyud siya kalinaw sa iyang nahimutangan karon tungod sa iyang asawa. Tinood na. Ang ako gulyat, Grabe katapulan. ang ako ba kanang na ang nganong lalaing to po. Siya ro naman sa doy, di gyud ka Hubo siya panty? importante ba yan ang asawa maumagani mo lihok na sa tanang mga lihok ko sa Lihok bay? sa bay, Oh, unya ultimo no ang ayang underwear lain tao pa hubuon. Grabe na sa katapulan oy. Asa ka dapit daw, pero yung analo ko standby sa inyo. Kamubulan. Oo, oy. Gadahan. Yang ako pangutana gulyat kanang na ang pila man sila katuig nga na nag-uyab una sila magminyo nga wa man sila makasuhito sa batasan. Di ba Bam? Oh. Sa una bitaw na minaw kung tulungan. Di, kanang primero kuno ba sa pag minyo nila, buutan ba kuno dili dani karon naman kuno nga na matsud na gamay. Okay, sa una, sa buhi pa sa aning Inday Nita Cortez Dalos, Ikaw siya tigubos panty? dili, doon na siya panultihon dito gulyat nga. Dili, doon na siya gisulti nga pananglitan na ning relasyon sa bana og asawa, unya masuhito sila sa ilahang kanang kinaya usag-usa. Mas maayo nga ang ilang panagkanhigog maay, wala na't una og layo, una gyud sila magminyo kay gitawag ni aning Inday Nita og long period of adjustment. Ana din na. Sinita yun ingon, anak. Oh, Inday Nita gyud? katabi lang tuluman nga kung ako'y pangutan noon.
Naaman na sa Ni ako. aning inday ni taog ni Sir Irap ba to? Yeah. Tony Avila. Dahil. Ah. Maldita Ni Tony. Maldita Maldita dito na. Ang ako aning ulyat no kanang iyang asawa kanang pwede na siya nga doon ay paistoryahon nga kanang mga community sa simbahan. Tinada. O niya kanang may bawa siya unsay ko may mayan siya ba? May mayan siya aron may bawa siya unsay mga katungdanan, responsibilidad sa usa ka asawa ngadto sa bana. Or bisan alang lamang siyang kaugalingon. Kana. Kay mag-iuna na siya permi. Kuna na sa anak, wala ipakita niya sa iyang mga anak. Dahil hindi, Pero lison nga ka na nung dahil. naingon man ka ganina, Bam, nga, nindot nga, laing tao ang mahubo sa atong underwear. Ako sa ati pres, ganahan ko ana. Kanang hubuan ka sinina, hubuan ka Kanang kung doon na may ato padung na mga to. Oo. Pero kanang, Ordinaryo lang ang oras. ordinaryo nga Oo. ba niya, pahubo si ka. Bitaw to? Lahi gini iya ati pres, tinapulan gini iya ha. Pero ang kingo mo bin ganahan siya muhubo og kanang hubuan siya, mas nindot ito. Ako ganahan ko buhay na ati pres nga. Hubuan Dili ka? hubo ta andaan ng babae kana ako'y muhubo siya sinina. Mao bitaw nga. Ako'y muhubo siya bra. Ba't yun sa kanya, dito na lang nga, wala kay sinina, wala Oh. kay, Di, kailain, mas lahi mo paminaon lang. Ang gana na to. Mas lahi mo paminaon lang. Ngayon ka, ubuan na, pag-ubo na. Mas lain mo pinaw kaysa, wa sa istorya nga siya gyud mo ubo. Maghuwat na lang ka, mupiyong lang ka. pero kung tapulan, ay di na, ay na, pagpanti na lang. Ay na lang day, kadaghanan na style na mga Lain naman sa inyo. naroy mga batanon na tibres. Shortra di magpanti magkakita No, mo. ba? Basig- Klaro magyud mo ko. Sam di bata. Basig lain na sa diyang ipamalihog lan. Ano sa ba? Ug wanay panty, basta nga nga pilog ra kong kalot. Ba? Ola Mabitong nagdakog sin. Salamat ka! Salamat na kinagatid dalawa doon. Good ako ang puzzle, Tihon.